blessing gikan sa Dios nga panalangin. Una-unang pagpanggita sa iyang gingharian, kay ang tanang butang igsoon ikadugang ra kanimo. Gidasigta sa iyang pulong sa balakyas 3:16, daghunta ang ikapulo sa balay sa Ginoo. Kay ang Diyos ray mo balos nato sa blessing nga pinilo-pilo. Kung magtanong tunay ang dihon, kung magbugas nga malipayon, itisok ang timgas nga liso sa pagkamagihatagon. Sige na mga igsoon,